Ang sunod na itong mamumulong, mao ang Batang CSB. Mao si Little Bro Wilmer Silida alang sa iyang topic nga baboy o pagkaong gidili. So, maayong buntag kanatong tanan mga igsoon ko dahil ni Kristo. O kamo nakatanan, nakasimba na ba mo? Kaya wapang muli kasimba na paring misa sa hapon. So, maghisgot na karon abot ni Ining. Baboy nga di makaon. Kinaman yung mga relihiyon nga di mukaon o baboy. Pero mukaon o ice cream. So, ang mga laing sikta, wala mukaon sa baboy. Dibatok pa sa Old Testament, ang baboy mahugaw sa mata sa Diyos. Pero ako ang klarohon sa bagong sabot sa Biblia, ang bagong kasabutan, nagtudlo nga ang baboy limpyo na. Pero unsay gibuhat sa laing sikta, nagpadayon nga wa mukaon sa baboy. Pero gisugo sa Ginoo sa buhat G15, ayaw isip pa mahugaw ang Ginoo ala sa Dios. Kay si Pedro giingnan sa Ginoo, Pedro barog og kaon. Ito ba si Pedro po, Ginoo ako kakaon og mga mahugaw nga baboy. Pero ito ba ang Ginoo, ayaw isip pa nga mahugaw ang Ginoo ala sa Dios. So si Pedro, huwag ato kahibaw siya nga ang kanang baboy gihinloan na sa Ginoo. Pero unsay giingon sa Ginoo, pagbag-o, Pedro, kay ang kanang baboy makaon na dyan na. Ingon batok pa sa rin sikta, ang baboy ugaw, pero hindi kaon, lami man lagi kaayo. Lami man kaayo ang baboy. Ha? Kay sumala sa suwat ni San Pablo. Sa suwat ni San Pablo, sa 1 Corinto G25, giingon diri, makahimo ka mo pagkaon sa bisag unsang karne nga gibaligya sa baboy. Ang pangutana, ang merkado ba na ay wa pay baboy? Subot pasabot, ang baboy makaon sa kaya ingon man ni San Pablo, makahimo ka mo pagkaon sa bisag unsang karne nga gibaligya sa merkado. Ang pangutana, mo ingon man jud ang laing sikta, Brad, ang kanang baboy ba? Mama kay mabasa ara ka baboy karnira. Og ang baboy lutuon og tagtaro unsay pangan? Ha? Karne. So baboy jud ito. Kay og ingon mo, ganahan jud mo ganan ni litra por litra nga ang baboy makaon. Unsa pa din ang karne ninyo, crocodile? Ha? Dinosaur. Gidi man ninyo madawa. Pero ang ato ang ebanghelyo nagpahinungdong kanato. Nagkitang maglikod sa atong pagtuog sa atong tinuhuan nga Katoliko. Maglikod mo sa inyong tinuhuan nga Katoliko. Ngano kay kitang mga Katoliko, di ta magpaagni sa laing sikta. Bisan unsa pa na ilang ihatag nato. Basta, mayroon na sila nga mag-Seventh-day Adventist ka, ayaw Diyos. Kay ang Katoliko na ang kamatuoran, masako mo sa di ba mo mutuo ang kamatuoran mao ang Katoliko. Kay maoy gitukod ni Kristo suma sa Mateo 16:18. Kami ingon, sultian mo ikaw si Pedro, o ibabaw ni bato tukurong ko ako simbahan, o bisan magig ang kamatayon dili makabuntog niini. Ihatag ko kanimo mga yawi sa langit, ang imo idili sa yuta, idili usab dito sa langit. Ang simbahan nga gitukod ni Kristo mao ang Kristyanismo o mao ko ang Katoliko. Kaya ug mutawag sa Kristyanismo, daghan na magpugit nagpatukod mga simbahan ni Martin Luther, mga simbahan sa Seventh-day Adventist, mga simbahan sa Iglesia ni Cristo. So, kato ang tawgon ron nga ang Katoliko ayaw mo kuan sa iyong pagtuo nga Katoliko, ayaw alis siya ang inyong pagkakatoliko tungod lang sa ipanghatag. Ha? Kaya ang kamatuoran anaa sa simbahan o anaa nga mao ang tinuod nga simbahan nga mao ang tinukod ni Kristo Jesus nga mao ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. O pangutan-on mo unsa may meaning og Katoliko? Sa English pa na aron madali pa, universal o sa
sa Binisaya pa, lukob sa tanang nasod, ha? O lukob sa tanang kalibutan, bitaw. Kaya Katoliko, buato ka sa Israel, Palestine, bisan sa lain ng mga relihiyon, nga punog relihiyon, sa Mexico, sa Pilipinas, na ay daghang Katoliko. Unya mao na ang Katoliko gitawag og universal. Isuma sa Biblia sa Marcos, ang akong simbahan paghinandan og balaan og langkuanan alang sa tanang nasod. Sumaw Katoliko, tawgon siya og universal. Unya amo po mga Katoliko, ayaw iwala ang inyong pagtuo mga Katoliko, ang inyong faith sa inyong pagtuo mga Katoliko. Ayaw na ninyo palisdi og mga makhaon. Ha? Ayaw mo palalo sa mga lain sikta. Dapat mo magpagawa sa inyong pagkakatoliko. Daghang salamat kung diya maura to, brother and sister. Halang. Grabe. Kamu po ra apan. Dako kaayog unod. Taas kaayog unod. Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tawo, dili makapahugaw kaniya. Kay dili man kini musulod sa iyang kasing-kasing kung dili ngadto sa iyang tiyan o mugula usab kini sa lawas. Sa pagsulti ni Jesus niini iyang gibayad nga mahimong kaunon ang tanang pagkaon diha sa Marcos City 18:19. Kaon kamo sa tanang idulot kaninyo. Lucas 10:8 kay ang makahugaw sa tao mao kadtong gikan kaniya umugula gikan kaniya. Mateo 7:20 Pusa ang mukaon bisan unsa dili ang ayan muhong sa tawo nga utanon ray kaunon. Ug ang mga tawo nga utanon ray kaunon dili usab ang ayan maghukom sa mga tawo nga mukaon bisag unsa lakip ang karne kay gidawat na siya sa Diyos. Pusa mga igsoon Korea ni Kristo, kami mga Katoliko nga mikaon og karne baboy unsa pa diha gidawat na kami ni Kristo. Kay siya ang naghari karon sa bag-ong tugon. Pwede na kamo mamita sa among mga kapistangan o magsalo-salo na kita sa baboy nga among ihanda alang kaninyo.